third person. Hati niya, bang usog, he went. Bangway sugpat niya. Bang she went, bed din na. Kanupan, wait ka kanina. Bang babae, third person, ganapan mo sadya siya, da. Dahil hindi pagkasukun na hambuk, no need mo na sukunon pa ini. Sa wabang mo siyukun karuwa, mag-vibrate yung simod mo. Sabi niyo, di kumuha. Ang kanda no need na sukunonin, ba, amo na sadya ni, dhahabat. At niya, she went. Na, kaya dhahaba siya, he went, miyanaw siya, dhahabat, she went. Yan. Okay na? Bang sa upama, imyan kaw they. Miyanaw sila. Yan diin bahay pagsugpatan. Sugpatan mo sa jasin. Wow, haulihan. Ha? Sugpaton mo. Uno ba, pindahon tapain barisin ba? Atawa di na? Ha? Sukun na? Pindahon? Pindahon. Sa wabang di pindahon, makabigim ba sa Arab. Imiyan kau dhahabaw. Na, ala wazni hatimbangan sing karabaw. Na, dapat siya rin may nang bihad to. Pindahan ta siya inwaw, matup siya pa. Dapan, dhahabu, they went. Kina? Kanyan ta. Akala. Unin natin sinakala. He ate. She ate. Bedin. Akalat. Bukun akalat. Mahurot to. Akalat. Ka. Nah, in qaf diyan tuloy niya. Nah, aqa iransin aka. Bangkawin yan, they ate. Ha? Akalu. Akalu. Nantiyan mo sadya, butangan mo sadya, wow, ang pamubarisan na panin before. Okay na? Basta yung mahal ka, haulihan ka ta. Ano? Ito no? Oh, insyaAllah ta'ala. Na. Magkakadakad na sila kata. Okay na? Dhahabu at niya, sila nakata. Sugbagay. Tignan mo. Mayroon na pangasungo niya? Haulihan yan. Kaya niyo, mabut na mo yung suwara ko. In qaida, in rules, bang fi'il madi, in sugpat katan, bihaun marikata pa fi'il mudari. Erasyon ko na ini. Bismillah. Sige. Eraser. Umiyak sa ako, SII. Bihain ni Katan. Ako na grade 7 malay. Habol, hindi utang. Yung tinahuli niya po nila. Subhanallah. Nararanin mo yung SII. Na. بهاؤها فعل مضارع نعم أقول جنتين سد بهاؤن دي kita فعل مضارع present tense إن مقصود بفعل مضارع دين هونهن كتا بلسكت سيا سين بلسكت سين فعل مضارع قلت إن مقصود بفعل مضارع همبوق بينها أفتين ألف نون ياء تاء إن مقصود بفعل مضارع بينها ونهن همبوق بينها أفتين ألف نون ياء تاء pagbasahon sing kaibanan anaytu anaytu inhati sin anaytu
yanay ako. Anay tu. Amin tayo ni tu ako man ha. Anay tu yanay ako. Tumtungon niyo. Anay tu. Sila ini ang butay nga mga tu ini. In alif ini mag-meaning siya ako. Ako naman ako ha. Ay. In nun yaon sumupli siya ha. We. In ya yaon sumupli siya ha. He. In ta yaon sumupli siya ha. She. Bilang ta kamusa. Ina? Uma kita fi'il dhahaba. ثاني ذهب فعل ونسيني ماض نعم بانكو إميان منو أكو artinya present manau aku kung biasin niya na ako past bangkaw imian manau aku unin ako in ay surong magtuin ahaw no na hindi bang mo kitaon nagsugpat nag-arad-aradin takabalis kata di pwede subay in fi'il in haw in puas niya yaon sukunan siya pag-ubos in fi'il mudari bang wayrun hawnahan niya uno-uno in kari asalin las baris niya dapat ang pain fi'il madin ka in las niya uno taas kata mga mo in wayrun tudsugpat niya in fi'il mudari in present tense bang wayrun uno-uno na in kari asalin yung baris sinuno hawlihan niya dapat adhabu meaning manaw ako may tamo meaning an ako sabab sin yung simud alif amuin manunjuki pa ay jayid narang ko inian manaw siya ito yun yung kuno usuga manaw siya ahsantum yadhabu narang ko inian manaw siya pamadrasa manaw siya usugin pagbisa manaw siya pa madrasa pwede rin pag-arab ta yadhabu ilal madrasa yadhabu ilal madrasati manaw siya pa madrasa na bangkaw imian manaw siya babaisa tadhabu ilal madrasa manaw siya pa madrasa dahil di supatan mo ha basta haunahan kataan dal tadhabu ilal madrasa atin niya manaw siya pa madrasa jayid namang sa upama imian ka manaw kami pa madrasa kami nadhabu santum nadhabu ilal madrasa bang takitaun insimud alif ya ta nun bang mo sila kunun kaupat anay ito jayid biha unap layon ta kuno na hindi at kamuan na unuin present tense yung akala kimaun siya o nagkakaun siya kimakaun siya usuga biya din yung paghinangta ya ulo sayid kimakaun siya babae ta'kul kimakaun kami na'kulu kimakaun ako jayid mangunit atau maluay medyo kasi inshallah ha na fatah atoy kuno tumudlo ako ang buka ayo maluman magpangadji kita niyo pagtudloon ko mo intirong niya magsingla
Ngayon, tirong magsinglab di. Na. Tirong amin nakabidda yung color na kapti ko nito. Fataha. Bangkawin miyan fataha. Unin makna si fataha? Naukakaw ka. In fi'l mudari' niya uno. Yaftahu. Katoy kuno. Atin yaftahu, sim makna niya? Isino yung meaning sin yaftahu? Ha? Yukab niya, usog. Bang babae? Babae. Bang kami? Bang kami? Ahsan. Biyan to sa Diyos. Haunahan kata. Kayatian niyo? Wayno kayatian? Na. Amin. In kata niyang bihanda, fataha, يفتح تفتح لو انتبهان نفتح يفتح أغلق يغلق نغلق يغلق تغلق خرج يخرج أخرج نخرج تخرج بهذا الترتيب. نعم هنا سبحان سوباما سارنا لونتين aku ibansin kami bangsa upama imian kau mianaw sila bang mianaw siya usog maluhayr biyadin yan habu bang mianaw siya babae maluhayra tadhabu sa mianaw sila dan yadin na ba? Ha? Siyang makaingat. Ha? Basta mataod na always aun wow. Haulihanin wow, ha? Di na maigin yadhabu, ha? Yaon ganyan. Yadhabu. Kanapan mo sa jawaw, iban nun. Yadhabuna. Miyanaw sila. Kina? Miyanaw sila. Kina? Namang kawim yan, gimwa sila. Ha? Yakhrujun. Yakhrujun. Yukab nila. Naukab nila. O yukab nila. Yahun. Akala. Yakulun. Kimakaon sila. Sabon ka, hawlo lang yung mga kabataan mo yakulun. Kimakaon. Kimakaon ay bimana kimakaon sila. Na, yatian nyo, namang ini kaingatan mo, in fi'l mudari', niya ini, ang pakaw magbutang long tabihan, mag-ari-ari, basta kaingatan mo na yung basic, maluhay na, urulong mo yung kata. Kita, long ta, sin long tabihan, adhab, unin meaning sin adhab, adhabu, ha? Manaw ako. Bangkaw imian. Bangkaw imian. Manaw ako sumungso. Sumungso. Basta siya mag-need future at niya gana-gana pa, mag-use ka bang bukunsin at awasaw. Luwara yan, ha? Iganap po sa dyan hindi. Sa'adhabu. Magturaku manaw. Bangsaw pa manaw kaw sumungsung malukay-lukay pa. Law mo sawfa adhabu. Bangsa adhabu atin niya gana-gana ang karayda. Kung na malukay. Bangsawfa ano na? Sumungsong malukay. Malukay. Sumungsong malukay. Saufa adhabu. Take note, ha?
In saufa iban sin, di sila magsud pa present tense. Pa past tense. Magsud sadya siya pa present tense. Di ko makajarim yan. Saufa dhahaba. Igad din saufa. Sumungsung dumatong siking past tense na ito. Di pwede. So in sin, iban sin saufa how mo siya magsud? Fi'il mudari. Read. Besim mga longta. Lam. Magsud da isab siya fi'il mudari. Exclusive siya niya fi'il mudari magsud. Lam. In meaning sin lam, didn't. Pang English. Did not. Bangkawin yan, lam, ad, hab. Ano yung meaning niya? Kumanin mga ingat siya mga. Hati niya, I didn't go. In lam, tartan to siya magsud pa, fi'il mudari'. Na. Lam adhab. Bang sumudin lam, kabalisan niya na sukun. Makano yun grammar? Grammar yun maka. Bang sumudin lam, kabalisan sukun. Jayid? Lam adhab. I didn't go. Asumun ko sintaw. Ya madras kaw, long mo lam adhab. Kaya ko long nakat. Nakaon nakaw, lam akul. May pa ako nakaon. Nabang ko siya pimiyan, wayroon na kaunsa kumaunda. Ang pinagbiddaan nila. In inilam adhabat niya waya kunakat. Kalas, namayita ko sinuwi kunakat to. Sabang ko mamayita long mo, waya kunakat to sa madtura. Waya kunakaunsa kumaunda. Way kunaukab sa ukabunda. Unin usalunta, mag-use na kita rin di lamma. In katanya magsud pa fi'il mudari. Imyan kaulaw mo, lamma adrus. Unat sin darasa? Agistadi. Darasa fi'il mudari. Fi'il madi. In fi'il mudari niya? Yad rusu. Nabang kaw imyan, I didn't, atawakan, waya ko naka-study sa, mag-study na. Imyan kaw, kung kaw imyan lam adrus, imyan kaw lamma adrus. At niya, way pa ako naka-study sa, mag-study na ako. Ang natin pagbiddaan sin lamma, iban sin lam. Na. Pagbiddaan sin lam, iban sin lamma. Yad to bang kita mag-use, didn't. Bang kita mag-use, don't. Atin niya manglang. Bukon ka manglang kaw, ayaw kaw kumaun. Don't eat. Ha? Ayaw kaw matu. Ayaw kaw magbati. Ayaw kaw pakansog. Ayaw kaw dumakan. Manglang kaw. Mag-use na kaw la. Danyo lam sa disang katan. Lam. La. Tad. Hab. Bang sumud na yun la, kawarisan niya na, sukun. Grammar na yun maka. Sa meaning niya man ko imen, la tadhab, don't go. Ayaw ko man. La ta'kul, ayaw ko kumaun. La taftah, ayaw ka mabuno, magukang. La tughliq, ayaw mo tambula. La takhruj, ayaw ka umuha. Kina? Nga. So in verb kaon na to, daran pamuin common pag-usalon, dhahaba, yadhabu, akala, ya'kulu, fataha, yaftahu, aglaqa, yughliqu, kharaja, yakhruju. Right. Gihanap na, unom, ika-unom. Ayaw mag-ibo ka. Dakhala. Unin natin sin dakhala. Ha? Nakasud. In nakakuha ka raja. Makaanat una. Kandalong niya, khuruj, iban sin dukhul. Nutaw, salida, iban sin
exit enter. entry. نعم خروج ودخول. جيد.